Hi, bay. Itago lang ko sa pangalan nga Diana. Believe me, tinuod yun di ay ang sige na tong madunggan nga mahibaw-an lang nimo kung unsa ka importante ang usa ka tao kung wala na siya. Magsugod ko sa kong story atong broken hearted ko. Nganong naamangyoy mga lalaki nga dili kabalo makontento. Gihatagan na ganay chance pero utrohon lang gihapon di ay. For the second time, nasakpan na pud nako akong boyfriend nga namayi na sad. When I say nga namayi, gibuhat niya ang dili dapat buhaton kung naakay karelasyon. Sakit kayo bay? Grabing hinilak na ko ato. Murag mo buto akong dughan. Love kayo na ko siya, mo nang sakit kayo na hunaon nga gibuhat na pud niya. Dili siguro ko niya love, siguro yun. Gusto ko nga na ako'y maistoryahan para mapagawas nako tanang kasakit. Pero gusto pud ko nga mag-inusara lang. Wala ako kasabot sa kung gustong buhaton. So kay naa may duol nga mini grocery sa akong apartment, may palit ko Red Horse. Grabe kayo makalantaw ang mga tao dito. Tutukod kayo ang cashier nako. Hinoon, pula kayo kong mata. Klaro kayong gikan gahilak o gipugong-pugungan ragyod nako nga dili motulo akong luha. Ulaw pud biya. Pero pagpangutana nako kung pilay mabayad, mikalit lag tulo akong luha o gahilak yud ko while gakuhag kwarta sa ako ang wallet. As in dili yud ko makaundang sa paghilak. Hilak na hilak yun. Perte na nako hangad-hangad pero motulo yun akong luha. Og sa kalit, naay mihatag na kog panyo. Gidawat dayon ako. Dayon akong gitrapo sa kong nawong og nanikma yun ko. Bahala na sila. Gikuha na dayon ako ang gipalit nga Red Horse, dayon dali-dali ko gawas. Well, gilakaw ko padulong sa akong apartment. Nailalaki nga gasunod-sunod nako. Kumuhunong ko kay muhunong sab siya. Mutanaw ko niya, mutotok rapod siya. Nakulbaan ko gamay pero mas naglagot ko maong ako siyang gisyagitan. Ako siyang giingnan, unsay plano ni mo kuya? Pag mitubag siya nga, akong panyo day miss, pwede na ako kuhaon. Aha ka, naulaw ko da, iyaha day ning panyo. Wala day na ako nauli. So ako siyang giingnan, nga gisikmahan na raban ako ni kuya. Ako na lang ning bayaran. Mukuha ng tagong kwarta sa kong wallet pero maingon siya, ayaw lang miss, naanay sentimental value. Kaoay ba? Miduol siya nako dahil gihatag na lang nako niya iyahang panyo. Ug mikalit siya ingon nga, dili na ko mangutana miss kung okay ra ba ka. Kay klaro kaayo nga dili. Pero okay ra na. Ihilak lang kay ma-okay rang tanan. Ahaka kay ba? Unsaon ako pagka-okay nga sakit kaayo iyahang gibuhat. Og nakahilak na pud kog ayo. Mingpong ko o kilid sa karsada o gahilak og taman. Dayon mingpong ko pud siya tapad nako. Wala ko kabalo sa rason kung nganong giistoryahan ako siya sa tanan nga stranger man siya. Gisulti na ko niya kung ngano og naunsa ko. Siya kay naminaw rapod. Pero kabalo ka bay, ang pinaka OMG nga moment ato, kay ang sunod nga nahinumduman ako, kay ang pagmatanan ako. Sakit kay kong ulo, niya pagtanaw na ako sa kong kilid, kay naay lalaking gahukas. Nakaratan kong taman, mauming syagit ko, ug ako siyang gihapak og taman. Kaya dali-dali og tindog, dayon paglingi niya, gipangutanan ako siya. Kinsa ka? Nganong naa ka diari? Pero wala siya mitingog. Igo ra siya nagtanaw nako. Og nag-flashback hinay-hinay ang mga memories nako gabi. Sugod sa grocery, sa karsada, paingon diri sa apartment, pero dili tanan na hinumduman ako. Nangayo kog sorry niya while gatabo na kong duha ka kamot sa kong lawas. Pero siya,
Mi-smile ra o mibangon dayon gasuot sayang sanina. Dayon na-realize na ko nga wala man day ko gahubo. Mura kog buang nga gatabon-tabon sa kong lawas. Naglantaw ra gyud ko niya. Gatindog ra gyud ko. Unya gisulayan gyud na kog remember ang mga happenings gabi. Pero musamot lag sakit akong ulo. Bugat akong lawas, unya mura kog malipong. Unya miingon siya nga, Diana, adto na ko. Pagkaon unya, mas maayo kung makahigo pag-init. Ahak ka na yun eh. Kaila siya sa ngalan nako pero ako kay wala kabalo kung unsay ngalan niya. Mi-smile ra siya og milakaw na. Ako taon, galibog pa sa mga panghitabo og wala yun ko katingog. Mibalik og higda, dayon gawnon nagtaman kung ano. Unsa may nahitabo gabi oy? Nay nahitabo na mo? Ahaka na yun. Wala ra ba ko kay lato? Dali-dali dayon kog tindog, dayon na namin basin na ako'y kismark. May gani kay wala. Akong gisuot, maura. Nakabraman ko, dayon nakapanty pa pod. Wala po na nga bali akong suot. Basta ako na hinumduman, gakita mi sa grocery, kahistorya sa kilid sa karasada, mianhig apartment, dayon gitagay. Basta, sakit akong ulo, maong may absent na lang ko atong adlaw. Well, ga-message ko sa akong supervisor, nakahinumdum ko nga broken-hearted manday ko. Mihilak na sab ko, unya mas nasakitan pa yud ko kay wala man lang nag-message or may tawag akong boyfriend or ex-boyfriend ay. Anong magpaabot naman ko sa text niya? Grabe na iyang pagpasakit sa kuha. Samtang gaygo-higop og noodles, mitingog akong phone. Gidali-dali na kog tan-aw basin akong ex ang ga-message. Pero dili. Joseph ang nakatatak og ihang message kay, nagkaon na ka? Ampingi imong self always. Dayon na ay heart na emoji. Natulala ako kadyot og mikunot akong agtang. Na-remember na nako ang mga happenings kagabi. Ako to? Gibuhat na ko to? OMG. Ahaka. Ulawag yun. Nakahinumdum ko nga gi-invite na ko siya nga magtagay mi diri sa apartment. Perti na kong hilak, hangtod sa nahubog na ko. Perti na kong sayaw-sayaw, mukatawa ko dayon mukalit og hilak. Mo din gahubo siya sa nina, dayon tapad mig tulog, kay ako di ay ang gapugos niya. Ulawa lagi, dili na ko maghubog-hubog yun. Mao po di ay nga daghang fudgy bar diri kay gipapalit na ko siya. Usa man gud sa comfort food nako kay ang fudgy bar. Pero wala ko kay hinumdum nga naay nahitabo namo nga something. Pero ahaka gyud sa mga gipangbuhat nako gabi. Makaulaw kayo. Gitinuod yun ay niya nga mo text nako nga hubog man ko atong gipasave nako iyang number ug miingon ko nga dapat mo text na siya nako sige. Mituo siya sa hubog. Basta kay halos tanang makaulaw nakita niya. Wala ra pod nako siya reply. Gipasagdahan ra nako. Tibok adlaw ana kay natog ug naghigda ra gyud ko. Gapaabot nga basin mo anhi akong ex or basin mo message man lang. Pero ahak siya. Wala gyud. Alas 6 na lang sa gabi. Ako na gani ang gipasakitan o gibinuangan pero nganong gapaabot man gihapon ko niya. Gugmang giahak. After pila ka minutes ana, naay nanuktok. Ambot lag nganong nalipay ko gamay ato. Nga feeling man ako kay ako ang ex na to. Pag-abri nako, natingala ko. Naaligi si Joseph. Unya nag-smile siya nga iyang gipakita nako ang dala niya nga Jollibee. Nganong naaman ni siya uy. Pero gipasulod ra pud nako. Umingon siya nga Nara imong giingon gabi Nara imong giingon gabi nga dapat iniganhin nako karon kay naa ko'y dalang Jollibee. Mi-smile ra ko niya unya sa akong una-huna. Wala ako kay hinumdum nga mingon ko ato. Basin sumangel ra ni niya. Ulio na ba nako ni siya? Basin mo anhig kalit ang ex nako. Unsao na lang. Pero naikog pud ko. Dayon gigotom pod. Mo nang nangaon na lang mi.
Well, nangaon me, gasige lang ko katawa. Funny kay siya bay. Basta ato nga moment kay nakalimot ko kadyot sa kasakit nga na-feel nako. Joker kayo si Joseph yun. Pag humana mong kaon, gay inistoryahay lang gihapon mi pero wala mi gay istorya sa mga personal life na mo. Sige ra siyag binuang. Basta nalipay ko ato nga moment bisan broken hearted ko. Hangtod nga nananghid na siya nga mauli na siya. Gusto na ko siyang pugngan kay nalingaw ko pero wala na ko buhata. Ang nahinumduman nako siyang giingon ato before siya miuli kay na, I'm just a text away. Na nadayon tawag niya nako. After ato, gagol na pod ko. Gahilak na sa permi. Pila na ka days ko nga gasigig hilak. Muy smile man gihapon ko samot na sa work. Kay kinahanglan nga dili apilon ang trabaho sa mga personal nga nahitabo nako. Bisag mura na kog kamatyonon sa kasakit. Dayon si Joseph, wala na siya nagparamdam nako. Gusto biya ko nga mo kontak niya pero mahadlo ko. Basi na siya'y uyab, unya mag-away na noon sila. Gusto ko magubog-hubog na pod pero bag-o pa ko mitagam. Ihilak na lang yun ako perme kada gabi ang kasakit. Nampod ko yung mga friends na share na nako nila kung naunsa ko. Pero gusto yun ko mag-inusara. Pero mag-uol pod ko samot kung ako ra. Then akong ex, wala na gyud nagparamdam bisag kausaman lang. Siguro mo na gyud gusto po niya. So kinahanglan na pod ko nga maginay-hinay sa pag-move on. One Sunday morning to bay, wala ko'y trabaho. Walay laag ang barkada. Nara ko sa apartment. Boring kayo. Akong gibuhat, may text ko ni Joseph. Bahala na. Gitaksan ako siya, hey, free ka? Wala lay 1 minute naka-reply dayon siya. May reply si Joseph nga, yup, ahataad to na. Umingon ko nga, anhiya lang ko sa apartment. Umingon si Joseph, nga sige lang kag mukmuk dira. Laglaag ta na. Kita taon niyang 11 a.m. dito sa may Ayala. Mutawag ra ko ni Monia. Pag gireplyan ako siya nga ayaw lang oy. Kapoy lakaw. Diari rata sa apartment. Pero wala na siya may reply. Giteksan ako siya kadaghan pero wala gid siya may reply bisag usa. Gilagot ko. Bahala to siya magpaabot dito pero dili kumuadto. Pero pagkataod-taod, makonsensya man noon ko kung dili na ko siya doon. Kaysa magdrama to the max ko diri sa apartment, may pagmaglaag. Then nagkita mi sa Yala. I don't know pero pagkita na ko niya kay ga slow mo or basin imagination ra nako. Gigutom ang gudpod ko ato kay wala ko'y pamahaw. Dayon sugod na mi sa mong friendly date. Ako ang nabantayan niya. Never ko niya gipangutana kung unsay gusto nako. Wala siya nangutana kung unsay gusto nako kanon or kung aha ko gusto mo adto. Siya ra gi-decide. Go with the flow ra ko which is ganahan ko. Kay lahi sa ako ang na-try before. Kay nakasulay man pug ko nga panguyaban ba. Nay makiglaag, sila kay sigig pangutanan nako kung unsay gusto nako. Ipa-feel nila nako na buhato nila tanang ganahan nako. Basta ingana ang dating, pero kani si Joseph, lahi. One of the most unforgettable day in my life. I really don't know the exact reason why. Basta nalipay kayo ko ato na adlaw. I mean, wala man may extraordinary na gibuhat. Normal raman. Kaon ra, tanaw salida, suroy-suroy, food trip sa kilid-kilid, pahangin, lakaw-lakaw, og unlimited laughter tungod sa iyang mga jokes og istorya na grabe makapatawa. One of the reason po siguro kay I was hurt. An kong kuyog mi kay makalimot yun ko tanan. Tinood yun din ang mas mo matter kung kinsay kuyog nimo. Bahalag naglingkod ramong duha. Pero kung special na imong tapad, then super duper happy na kana. If nangutana ka bay kung special na si Joseph para nako,
I think so. Murag special na siya sa kuha. Kabalo ko nga pila pa ka days migailan niya. Third time pa namo ni nga gasabay pero I don't know. Basta mao ako na feel. And that day was the start sa mas daghan pa nga moments na mong duha. Then sugod pud ato na adlaw, I decided na maginahihinay sa pag-move on.